Ikinutlo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon, niadtong unyang adlaw, ang paghari sa Dios may sama nini. Adunay napulo ka dalaga nga nagdala sa laing mga suga ug nanglakaw aron pagsugat sa pamanunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga, apan wala matagana og lana nga igdudugang, samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanunon nalangan pag-abot, busa nagduka o nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi inakadto sa diyang milanog ang usa ka singgit. Ani ana ang pamanunon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang tanang dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, hatagi kami gyutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, dili na paigo ang lana kung manghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan o pagpalit kamog inyo. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Sa wala na sila didto, miabot ang pamanunon. Ang 5 ka dalaga nga nakapangandam, mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit sila, Sir, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon, busa, pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Angay Diod nga mangandam ug magtukaw kami sa tanang panahon ug higayon o Ginoo. Kay bisan unsaon sa among kaalam ug kahibalo, wala jud kami masayod unsay anaa sa ugma ug umaabot. Ikaw ang makagagahom ug magbubuot. Busa sa among bahin, ang ilang Diod ang pagmatngon ug pagpangandam sa kung unsay imuhang pagbuot alang kanamo. Ayaw kami pasagdi o Ginoo, aron dili kami mahalayo sa imong grasya o pagkamangihatagon, ug nga magtukaw kami sa pagpaabot sa igong adlaw ug takna. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga bendisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.